Kalbaryo o ang tanang nga mutuo dili man sa impyerno. Ang tanan mo sa likaniya may kalipay kasadya. Ang tanang kalisdanan, ang tanan nga haraw lang, suot-suot sa kasakutan, saka-saka sa kabukiran, pasalubong sa mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Kay matapos na kining tanan, kitang tanan pagkagamihan, sa kahapos sa binuhatan, yung kalimutan. Walay magkapahimulag ka na to sa pag-alagad kang Kristo. Ulan baha ang tungsun lang, subay-subay sa kasapaan. Kay dito sa unahan, kalagani mo iagdam. Tada sila sa pagtuo sa magluluwas na si Kristo. Suot-suot sa kasakutan, saka-saka sa kabukiran, basta lugdo sa mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Matapos na kining tanan, kitang tanan pagkagamihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan. Hindi ang kinabuhi sa pag-alagad kang Kristo, magbuhat lang sa way kabutot, aron ng Diyos mahibuon. Kay ito sa unahan, kalagani mong iandam. Dada sila sa pagtuo sa magluluwas nga si Kristo. Suot-suot sa kasakutan, saka-saka sa kabukiran, pasalubong sa mga karga, kay si Jesus iwalit ka. Kay kung matapos na kining tanan, kitang tanan pagkadamihan, saka ako sa binuhatan, di kalimutan.
Sa kinabuhi ko, di mo mahadlok kay nakakaginoo at ikabalos ko. Mao ang pagkain mo, ang pagsayang ikabalos ko, ang palukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ikabalos ko mga padayon, ikabalos
lain, ikabalos ko nimo Ginoo. Pagkatangis sa inusaan, kung palandungon ning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagparayag. Kung amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan, ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo luksuta, sa lumbang agisan mo tata, na may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang tasya, na magpasan sa atong mga dala. 95.3 FM. Ang pagtuo na gagikan sa pagbabago. Pagkatangis sa inusaan, kung palandungon ning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, makinang puno sa pagparayag. Kung amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan, ang tanang tao imong gihimo sa larawan sa pagway mo. Sayaw mo luksuta, sa lumbang agisan mo tata, na may kusog sama sa agila. Pagtuo na gagikan sa pagbabago. Magkaluya, kay katabang tasya, na magpasan sa atong mga dala. Sayaw mo luksuta, sa lumbang agisan mo tata, na may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang tasya, na magpasan sa atong mga dala. Dili ta magkaluya, kay katabang tasya, na magpasan sa atong mga dala. Sa imong pagkatao, adunay maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kamalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuon siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, tao mabuhig dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikutlo sa balaan kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, isang kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daton sa trono mo. Mayong buta ka na itong tanan, Maikson.
butang. Salamat sa Ginoo sa iyang pakiguban. Adlaw karon nga Martes bit sa apit sa 10 na sa Disyembre. Ato siyang pasalamatan tungod kay padayon sa nagatiman, padayon siyang nagbantay ka nato o kanunay sa naghatag ka nato kagawasan. Salamat sa Ginoo niningatan na dapit sa kabuntagon ang atong oras alas 4:44 na sa kabuntagon. Saglit na ang Ginoo naguban ka nato, nagbantay ka nato mga igsoon, ngayat ang gibantayan wala nga kapong adlaw maugi pag abuto sa bulkan sa kanlaon alas 3 sa hapon. Una, grabe nga kahadlok sa mga tao, siyempre grabe ka nag-ulbo ang aso tingali sa area nga dool-dool. Dako kayo ang kaapikto sa maong pagbuto sa maong bulkan kahapong adlaw. Mananga dili kita makamisyor o kita makapugong kung unsa goy planos Ginoo sa tao. Ang atong mahimo mao nga ang ayan nato siyang kahadlokan sa tanang, ang ayan nato siyang tahuron, ang ayan nato siyang apuan, ang ayan nato siyang daygon. Kay kung wala ang Diyos wa bitay arang mahimo mga igsoon. Sa ngalan sa labing nga nagdo ng Diyos o sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong General Station Manager Reverend K. Brian Makasaol, ani ano sabi niyo nga ubos ng lagad, ubos ng higala maghatod o labas mga mensahe nangay nato nga iutang sa pagkasing-kasing nga ikaw o ako na kinahanglan ini igsoon. Bago tayo arang mahimo sa itong kagalingon sa panahon sa mga trahedya, sa panahon sa kalisod, sa mga niana na kaitang na kahapong adlaw alas 3 sa hapon pauwi pag buto o kusog ang aso. Grabe gen ka aso ang maong area sa maong area sa dapit sa kanlaon mga kaiso. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino from Davao City Government. Ano na sa ibinsahi dalay ko ng Diyos ang labing gamhanan. Salamat sa pagkamaayo sa Ginoo sa bukos sa pag-umanlaw nga ang gugma kalinaw grasya sa Ginoo magkuban kaninyo niya sa tanang panahon pastor. Maayong buntag, maayong buntag usab sa imong nga diha sa dapit sa Davao City, labi na sa imong mga pamilya, sa tanan nga mga Florentino family o ilabi na ni Brother Jason Limbaga Optensya, sa tanan nga mga Optensya family, mga Limbaga family, maayong buntag kaninyang tanan. Atong pasalamatan ang Ginoo tungod kay lain sa mga hugna sa kinabuhi na ipiyal ka na to igsoon. Wala lagi ko ka-live kahapon tungod kay doon ako'y final demo o interview sa university mga igsoon. Una nga hantod hapon wa pa minabuas tungod kay sa tanan nga mga external campuses o mid campus kay wa dito na piso. Dili laman ako mo nagpa-interview o nagdemo kundi kinatibukan nga campuses sa Negros Oriental State University. Mga nga kung manarbaho ka ana sa gitawag kong kompetensya na depende sa imong qualification. Muna nga din basta-basta din sa kalibutan kung sa pagkaha na ikaw o ako layan kamupuyo sa gisaan sa Ginoo nga iya nga ay andam na gitawag bago kalangitan o bago yuta kaya papuy-an o niya na to igsoon. Kaya dinis kalibutan
Mapanik lang yun ang tao bisan gani sa sitwasyon introduction pang trahedya nga ipakita sa mundo. Iya lang ipakita kaya niya bunubon ang tibok kalibutan, kaya niya pahunungon ang kinabuhi sa tao igsoon. Ikaw o ako wa ko tay mahimo ko na lang ang Diyos. Dili pwede nga ang Diyos mo'y atong butan, kung dili ang Diyos mo'y magbuot sa iyang plano para sa iyang magkataon. Ang mga tao kaniadto nga iyang isugo wala nakabuot sa ilang kabalingon. Ibig si Jesus wa nagbuot sa iyang kabalingon, kundi nagkagasyas nagpadala niya nga mao ang Diyos. Mao nga dinis kalibutan sa atong kinabuhi kung kita'y magbuot. Kasagaran mapakyas ang tao, kasagaran ang tao ma-failure, kasagaran ang human sa desisyon sa tao mag-uol, maapektahan o madamay pa ang uban. Ikaw ug ako kitagaan kag pagdesisyon sa Ginoo. Dili pwedeng magmahay ka inaagi sa uban nganong naabot na nimo. Ikaw ug ako mismo aduna kay gitawag commitment adto sa Ginoo. Sa diha nga doon na kay kumitar, panikamuti ang iyong commitment sa tos Ginoo mabuhat na. Kaya kung ang imuhang pakiksaad, ang imuhang pagkikomunikit nga tos Ginoo, magpakyas ka, maapilahin ang ubang taon, dili igsoon, dili ka pwedeng mamasangil sa uban sa kapakyasan nga naangko na ito dinis kalibutan. Minungdan, kung ikaw o ako nagbasa sa walang kasulatan, dili ka mahitabong mapakyas. Kay diha sa kasulatan, ang tantao adunay Ginoo, way kapakyasan. Kay dili mo pakyas ang Dios sa iyang saan ngadto sa iyang mga tao. Tao ra ang dunay pagkulang ng igsoon. Mao nga matod pa sa mensahe sa awit, Kristohanong pagpakabanan. Kini atong gihimo dinhi usa ni kadako nga pagpakabana, paghatag bili, paghatag respeto ngadto sa atong Ginoo. Ilinis kalibutan igsoon ang mentalidad sa tao kasagaran way respeto. Kung doon na pa'y respeto ang tao, halos tanan minadlokon sa atong Ginoo. Kung respeto lamang ang tao, kung makita nila ang ilang girespetuhan, mas labaw nila kapasidad o kapasiti. Apan ikaw kung ako, maordinary man ka, kabos magkakalunahan, linong lumigihatagan tag balor o pili at abangan sa atong Ginoo. Mao nga ninitag na ang manghinaot ko, nga aduna tay mapupo na usap na pagkalunan pinaagi sa ato nga paghatod ng mga mensahe. Ang ato karon nga topic matokip. Unsa man ang matokip, dili ma-measure, dili masukod, dili ma-underestimate ang gahom o una-una sa atong Ginoo. Muna nga kapong adlaw tingali nga sige ka alarm ang cellphone kaya nagbuto na di ay angkol kan iya sa tapit sa kanlaon. Grabe. Mao nga ang ato karon nga tema mga kaigsoon na dili matukip ang kahibalo sa Dios. Munang ikaw o ako, bisag ordinary kang tao sa kalibutan, kung ang Ginoo mo hatag nimo og pribilehiyo, kahigayunan, pabor na iyang hatag nimo, matingalan ang uban nimo. Kaya mo ingon man na sila, mas bright pa man kuha ng tawhana, mas professional pa man kuha na, mas labaw kuha na kay degree holder ko, doctorate ko, linguistiko, lalong siya man. Ikaw o ako, diya sa tubangan sa Ginoo, nakita o sikin sa ta, diya sa iyang atubangan. Nag-aawit kanimo amahal, Jesus, naghahanap
mga igsoon. Labing kamahanan og mahigugmaon nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imuhang pag-iguban. Salamat o Dios sa imuhang pagbantay. Salamat o Dios sa imong pagkatiman. Salamat o Dios sa imong pagtibig. O salamat o Dios sa lain usab nga gininhawa ang imong gipiyag kanamo. Ini nga tagna og dapit sa kabuntagon ni Dios. Niya na sa bang imong ubos nga lagad maghatod og mga mensahe gikan kanimo. Nakinig tanan dili lamang para sa among kaugalingon nga kayuhan, kundi alang sa kayuhan sa tanan niadtong magkat-on ug magkinabuhi sumala sa imong mga pulong mga mensahe man. Bisan pa man o Dios kung gidalas mga pag-ampo sa malabot nga board exam ni Sister Ay Arias nga diya sa Maynila, nga ikaw magdominar o magmanage sa iyang una-una o kasing-kasing. Kaalam kay balo nga langit nun, imong ibubo nga ano na sa'y pinasahi imong pagkabuhaton o mga milagro na dili kayang mabuhat sa tao. Buksi kanunay ang iyang una-una, samtang siya nagpadayon sa pag-review, samtang siya nagpadayon sa pagtuon sa mga reviewer o Dios para sa iyang board examination. Ablihi ang iyang kasing-kasing, ablihi ang iyang una-una, tungod kay ang kadaugan kalampusan naragid kanimo Amahan. Ang among obligasyon maulamang ang paghangyo nga anak kanimo, maulamang ang pagkonsulta nga anak kanimo o Dios. Nabisan pa man doon ay mga kahimtang sitwasyon nga kami adunay pagkulang diya kanimo Amahan. Apan ang pabor ug ang kadaugan wala nimo, gikawang sa imong mga katawhan. Labaw sa tanan o Dios, salamat o Dios sa akong kalampusan kamong adlaw sa akong final demo sa maong interview sa kinadakaang University dinhi sa Negros Oriental. Salamat o Dios sa pabor kay gayon na naging mong gihatag binasay nga dili ma-explain sa usa ka tawo dinis kalibutan naman. Salamat o Dios kining tanan namong gihimo, kining tanan namong sakripisyo, kining tanan namong paghago nasayod ako Dios imo kaning nakita. Sa tanan o Dios nga nagasunod dining mao nga programa, sa tanan karon nga naka-open na sa ilang mga FM radio, sa tanan karon o Dios nagwas na sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, o sa kong nga wife karon nga nasa KSB, ikaw sa mga panilipod o magtipik o magampi sa ilang kinabuhi Amahan. Salamat o Dios sa pabor o kagayonan ng imong hatag kanamo. Kaya ako nag-apo nga na kanimo na sa tanan nga naghago, sa tanan nga nagsakripisyo, aron sila makapatalingok sa imong mga pulong nga gihatod kanunay nining mao nga istasyon. Panalangin kanunay ang nagkinabuhi. Naghago sila, nagsakripisyo sila, labaw sa tanan sa nag-share nining mao nga programa. I declare blessing, I declare prosperity, mga negosyo man, mga sakyanan na imong gibiyag kanila Amahan, mga pagpanarbaho, mga pagpanguma, mga pagpamuhi o Dios. Lord, ikaw magapanalangin ka rin na sa ilang kinabuhi imong nasaylan o imong nakitaan ang ilang pagkamatibun-anon niya sa mga tubahan. Dalay ko ka o Diyos sa katapusan. Kadin sa malabot ang mga thanksgiving diya sa Pilipigan, pagsangkap ka sa tanan nilang mga panginahanglan, labaw sa tanan sa mga kahigalaan, sa mga kaigsuonan, sa mga katawhan nga nagaplano sa pag-fellowship atol sa mga pagpasalamat. Ikaw mga panalangin, bisan pa man o Diyos nini mga dapit sa mga kumalabot ng overnight fellowship nini katapusan nga gabi, ikaw o Diyos maka panalangin sa matagusa, labaw sa tanan sa maong mga programa, sa maong station manager nga mo siya ikauban, sa maong adlaw sa pagpasalamat na kanimo dapit sa Pilipigan o nini maong dapit Lord. O salamat o Diyos kay ikaw naghanay o nagtagpo na ning tanan, labaw sa tanan sa financial na mga panginahanglan. Walay imposible nga na kanimo, na kining tanan o Diyos nakita o masayran nimo, tungod kay ikaw ang Diyos makahimo sa bisan unsang gusto nimo para sa imong mga katawhan.
Salamat o Dios sa tibok na kong panimalay sa among tulong ka mga anak sa buhugangan nga naghatag ka o maing panlawas isa ka man sa among nga panganay Lord natagi o siya kaligol o dito magkayuhan ini mga nawa ito magkayalo na sa sila yung mga activities kaya sa maong eskwelahan. I declare healing, I declare complete healing right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Sa tanan karon o Dios nga naminaw ining maong FM radio kung ano na sila yung mga problema sa ilang pamilya, magapadangat ikaw o mga mensahe, magapadangat ikaw o mga mensahe na ikan kanimo o Diyos aron ilang masayran na ikaw kanayan na simbahon, pasalamatan, ibayaw ito boy o daygon sa tibok na mong kinabuhi. Dumog imaya na nanagid kanimo ang tanan. Pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen o amen. Okay, salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagluwas na sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ilan na sa akong away nga naa sa KSA diha sa Saudi Arabia. May gabi kanyang tanan tingali ana karon diha sa alas 11 sa kagabion. Ampingan mo sa Ginoo sa inyong mga pagpanarbaho sa pipila ka mga panahon og tuig. Dali lang gyud kay ang tuig, Disyembre na ron. O niya sa inyong pagbiyahe last January o inyong pag-adto sa Maynila niadtong mga panahon. O na nga kung atong una-unaon usa lang ka pamilok. 2024 daghang nang nangamatay nga mga tao. Nakalain-lain mga tao, mga ordinary man, iladong tao sa katilingban, iladong tao sa tibuok kalibutan, nakabisan sa ilang gininhawa ngayon laman. Ikaw ug ako ayaw pagsali, sister, brother, pastor, maayo pa ko kay lawas. O niya na ko mga langgan, o niya na kang mga langgan kung magtinga na ka, o niya na kang mga langgan kung dunat adto na kadriktas minteryo. Iksoon nya atong mahinumduman nga ang Dios kanunay nag-uban ka na to, nagproteksyon ka na to. Salamat sa Ginoo dunay mga mensahe si Pastor Gideon gikan kayo sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia nato sa ikauban. Kanunay nato na nga gi-announce diri mga igsoon. O nangutan na siya mga kaigsunan, ako laning siya nga replyan human sa ato nga live. Ato siyang ikauban-uban karong 31 diha sa Pilipigan. O doon na po tayo mga bisita sa nakalaing-laing nga mga area sa kinatibukan. Dini sa Tanay City, sa Bai City, o sa Bayawan City, igsoon welcome ang tanan. Labaw sa tanan karon nga 31 sa katapusan nga gabi. Welcome ang tanan sa gikaingon ko nato na tayo gitawag og singing contest -1 basta para pang Ginoo. Og nahibalo na ang atong station manager nga si Pastor Gideon Candelario kauban niya ang pamilya gikan sa Cebu. Una nga inyong madungog dili lamang sa radyo kundi mismo inyong makita. Salamat sa Ginoo doon na sa mensahe. May buntag pastor o ang Dios magauban o magapanalangin kanatong tanan. Nagwatch karon mga kaigsunan gikan gayon sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyok, Cebu City. Kanunay nato na nga gipahibalo nga siya mo'y magdala sa mensahe sa ato ang pagpasalamat, pirmirong pagpasalamat diya sa Pilipigan. Tungod kay kaniadto maigsoon, ano naman to'y mga kakulian o maunay pirmirong pagpasalamat diya sa Pilipigan igsoon. Nga magadala sa mensahe ang atong station manager Pastor Gideon Candelario gikan sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyok, Cebu City. Hangtod na sa 31. Ini mao nga dapit mag-live usab siya ini mao nga dapit mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban karon. Ilabi na atong iampo
ang kahimtang sa kanlaon kung imuha nga madungog ang siyagit sa mga tao, dangoy-ngoy, kahadlok, mga pag-ampo, aduna na nag-speaking in tongues, hihimo nila ang tanan aron mo maminaw gyud ang Dios. Igsuon ang Dios maminaw sa mga tao, mga matarong. Ikaw ug ako, ang mga pag-ampo sa taong matarong, dako kainig kahimuan inig ampo niya. Lamang ang matagos sa kanato, dunay sitwasyon o kahimtang sayul na kayong paglitog o Ginoo. Apan hinumdumi, daghang nagtawag ka na kung Ginoo. Apan dili makasulod sa kingharian sa langit, kato lamang nagtuman sa iyang kabubuton. Mangutan ako karon, ikaw ug ako, nakatuman na ba sa plano o kabubuton sa Ginoo? Mao nga ikaw lay maka-answer yan mga pangutana. Ako lay say makatubag sa akong pangutana sa akong kinabuhi, tali ngadto sa Dios. Natagusan nato do natay gitawag og commitment ngadto sa Ginoo. Barogi tumana, ayaw uwata ang Dios. Kung mauwat man ang tao, mauwat man imo ang silingan, apan ayaw uwata ang Dios, mabitag iya si mong kininawa. Ayaw paabuta ang imong commitment sa diha nga ikaw giluwas sa Dios, magsaan na sa dadlaing commitment. Hinumdumi ang Dios nagsaad kang Abraham, kas alang siya nagsaad nga ningingon ang Dios, Abraham, himuon ko ikaw dungganon sa tibok kalibutan. Ang imuhang sumusunod sama kapaga sa kinabag ang kabituunan sa kalangitan. Maungas atong kinabuhi igsoon, giginahanglan atong batunan ang Dios magharit kanunay sa atong kinabuhi. Adunay mensahe si Pastor Gideon Candilaro gikan sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City. Gilay tikaw pastor sa FM 101.3 Kalugtugan karon, o madunggan ka diri sa Malabuyok o uban dapit sa Dumanhog, Alegria, Malabuyok, dalaygon ang Dios. Maayong buntag sa tanan. Maayong buntag diha sa tanan sa area sa kinatibukan sa Malabuyok. Salamat sa Ginoo. Kumusta kaninyong tanan diha sa atong mga panggobyerno usab, sa atong mga barangay captain diha sa Sardinia, Barangay Sardinia maigsoon, o sa tanan nga mga opisyalis. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Sa adunay katungdanan sa mga alagad sa Dios, mga pastor, mga pastora, o sa tanang mga pinalangga nato nga kanunay nga nakasunod diha sa programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko. Dinhi sa Shine FM 95.3, dinhi sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bai City, sa kinatibukan sa Negros Oriental. Kutob sa maabot nining sibyahanan sa 95.3, kanunay naglanog-lanog ang mga mensahe Ginoo gikan sa iyang mga lagan. Mao nga ikaw ug ako, niining atong kahimtang og sitwasyon karon, dalik na kaayong tao mahadlok. Apan hinumdumi mga igsoon, kung ang Dios naa kanimo hinumdumi, dili gyud ka niya pakyason, dili ka niya biyaan, o dili gayud ka niya pasagdan. Ang ato karon nga topic maigsoon, dili patuki. Mangutan ako karon sa atong kaugalingon. Ikaw ug ako, pangutan-on nato ang atong kaugalingon. Nakatukib ka ba sa Ginoo? Nakahibalo ka ba sa una-una sa Ginoo? Nakahibalo ba ka sa plano sa Dios sa iyang sa mga katawhan sama nimo? Wala. Mao nga dunay sitwasyon o kahimtang sa tao sa kalibutan, nga adunay tao nga pinakaubos ka sitwasyon o kahimtang dinis kalibutan na progress sa kinabuhi,
dili lamang Dios pagpangalagad, apil na ang imong panginabuhian, kay ang Dios mo'y nagbuot nga ikaw pagdatuon at ubangan sa katilingan. Lamang buhata, tumana, tahura o kahadloki ang Dios igsoon. O adunay umalabot nga krusada diha sa Malabuyok, time will come, ang Dios magapamuhat sa matapos. Mga milagro kaayuhan, dili gikan sa pastor, dili gikan sa denominasyon, kung dili milagro kaayuhan, gikan gyud sa Ginoo. Ang atong mabuhat nga mga alagad sa Dios, buhaton lang nato ang atong trabaho, ang atong obligasyon, ang paghanay, ang pagbahig diha sa palang kasulatan, aron sayon og yano sa pagsabot sa tanang katawhan nga makadungog diha sa iyang may mga minsay pinaagi sa iyang mga pulong. Wala tay laing gidiskurso, wala tay laing nga gipaabot sa itong mga pinalangga nga mga follower, mga listener, mga viewer sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, o sa kinatibukan sa kalibutan ang pagkamaayo lang sa atong Diyos. Adunay mensahe si Pastor Gideon Candelario, shout out ni Brother Moises Cardinti, Brother kuni padayon maigsoon ang diyahang gikan sa atong station manager. Shout out ni Brother Moises Cardinti, Brother Pedro Arsola. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Cardinti o mga Arsola diha sa sitio, diha sa barangay Sardinia Maigsoon, o sa tanan nga nabati sa sitio Linaw, sitio Ampak, sitio Kalugtugan. Maayong buntag usab sa tanan nga nagpuyo sa sitio Panag o sitio o Kalugtugan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sa tanan nga nagasunod diha sa programa ni Pastor Gideon Candelario, ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo sa imo nga pag-hook up, Pastor Gideon Candelario, diha gayon sa mao nga recording studio Maigsoon. Time will come, inyo usab nga makita ang inyong ubos nga lagad sa insakto kung takna nga panahon. Nining mao nga dapit mga igsoon dinhi sa Negros Oriental, ang Ginoo magapanalangin sumatag usa sa tanan sa kinatibukan sa Pilipinas. Ang Ginoo magapanalangin labi na sa itong mga igsunan diha sa dapit sa kanlaon, atong makita mga igsuon nga nangahanlok yun mga kaigsunan. Siyempre kisa may dili mahanlok, gaulan nag-asor, gaulan nag-asopre sama na sa nahitabo sa Sodoma mga igsoon. Adunay mensahe si Pastor Gideon, congratulations di ay nga makatudlo na sa kagbalik sa Negros Oriental State University. Dalaygon ang Dios nga maghatag kanimo niining dakong katungdanan sa pagtudlo para sa kahibalo, kaalam, mapasa nimo, mabas. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, labi na sa inyong kinabuhi Pastor Gideon Candelario, uban sa inyong pamilya, uban ni sa inyong wife si Pastor Russell Candelario, o uban sa inyong duha ka mga anak, o sa tanan nimo nga mga bayaw diha sa imong mga ugangan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga ang Dios magapamuhat kanunay ilabi na sa mga obligasyon nga gisangon sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Gideon. Matapos sa kanato, nagkalaing-laing hanay og laray sa kinabuhi, nagkalaing-laing obligasyon na sa ang Dios ining tanan. Ibig sa atong kinabuhi karon, wala to ang ato nga obligasyon dili lamang sa ministry, kundi sa katilingbanon nga kalayokan o diha sa eskwelahan, o ilabi na sa atong mga kakaraanan nga sikat pa kaniadto nga kakaraanan nga katawhan sama sa IT. Kaya nahimo usab ta nga leader sa gitawag nga presidente sa IT mga igsoon. Muna nga mamalandong ko sa akong kinabuhi kaniadto na mga pangandoy nga tinguha
Lord, ikaw na mag-igo sa mong kinabuhi. Ang among trabaho, maulamang ang pagsunod, pagbuhat, pagsakripisyo, o pagpailog, siyempre pagpailog mga ekso. O kanunay mensahe si Pastor Gideon, pangumustag ko sa tanan diha, labi na sa tanan nga mga kapasturan o sa tanan nga mga alagad sa Dios, sa mga tigpaminaw sa 95.3 FM. Lanog-lanog ta Pastor Gideon diha sa Atbang karon, ang imuhang mga mensahe na abot karon sa kinatibuk-an dinhi sa palibot sa Shine FM 95.3. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo, ato silang gi-welcome sa mga buluhaton diri gikan sa Pilipigan o dinhi sa Pizza 31 sa katapusan nga gabi. Unang ato pasalamatan ang Ginoo, ang Dios maghatag og may panahon, ilabi na sa kuryente, although aduna na may generator ana nga ready. Una nga ang Ginoo magapanalangin sa inyong pagbiyahe gikan diha sa area sa Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City, nining katapusan nga mao nga bulan. Mainungdan nga sunod Domingo human sa among panimbahon, doon na may tagyaw din sa simbahan. Una nga ito makaeksunan nga mga maaptikon alang sa mga buluhaton, kanunay na silang preparado. Tungod kay alang kasing-kasing loyal sila na mo trabaho para sa trabaho sa atong Ginoo. Tungod kay kining atong pagtrabaho, kining atong pagpugi diha sa pagpahimuot sa buhin atong Dios, walay nalilong sa iyang atupan. Ikaw ug ako nga naghago, nga nagsakripisyo, nagantos para sa Ginoo, ikaw ug ako mao'y mabulahan sa iyang atupan. Dili tong mga tao nga igo lamang sa pinulungan, igo lamang sa istorya, pero lisod pagbuhat, pagtuman sa plano sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, labi na sa tanan nga naminaw diha sa Atbang, diha sa Sardinia, Malabuyok, Cebu City, sa kinatibuk-an sa Malabuyok, ang Ginoo magapanalangin. O sa tanan nga naminaw usab sa FM radio diha, o sa tanan karon nga naminaw usab dinhi sa Negros Oriental, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa kinatibuk-ang nasod sa Pilipinas, ang Ginoo magapanalangin sa matagos. O salamat sa tanan, o ang Dios kanunay mag-uban o magtipig o mag-amping sa matakusan ka mga kinabuhi labi na sa atong matakusan ka pamilya. Nasayod ang Dios sa atong panginahanglan, sa inadlaw na atong trabaho, mga negosyo man, mga pagpanguma, mga pagpananom, mga trabaho, ang Ginoo magapanalangin kanunay. Siya mag-amping kanunay sa matakusan ka kinabuhi. Eksoon ato na ning basahon mga eksoon, ang atong topic karon matukib, o ang ato nga tema mga kaigsunan, dili matukib ang kahibalo sa Dios. Digon matukib, wala may magdahom, wata magdahom nga kahapong adlaw, perte na intaw hadlo ka sa mga katawhan diya sa kanlaon nga area. Imong makita ang gabuga nga aso, ning buto ang kanlaon, ning paka, ning pulbo ang grabe ka itong aso, sama sa gumura. Introduction pa na, pagpapukaw pa na sa mga tao, nga gahi o kasi-kasi, gahi o salabutan. Apan ikaw o ako, nasayod ang Diyos. Maungat, dili na to ibaliwala ang mga mensahe nga gihatod sa mga alagad sa Ginoo. Ay ang among trabaho, among gitrabaho kutob sa among mahimo nga makapaabot ning mga mensahe tataw o klaro, pinaagi sa iyang, pinaagi sa balaang kasulatan. Kaya dili pwede mga eksoon nga magwalita, dili pinasikat sa pulong sa Dios, pinasikat lamang sa emosyon sa tao. Kaya kung magwalita mga eksoon, pinaagi lamang sa atong emosyon, dili ta panalanginan sa Ginoo. Ingon si Jesus, nag-ingon ang kasulatan, simbaha ang Dios kung alagari siya. Magbase ta kasulatan,
dili ta magbasik tao, dili ta magbasik patukuranan, dili ta magbasik title diha sa simbahan. Magbase ta sa balang kasulatan, kay ikaw ug ako pinaagi sa mensahe sa Ginoo, nakaila ka nga adunay Ginoo. Pinaagi sa Ginoo, nakaila ka ug nabag-o ka kay dunay mensahe ug adunay nagmensahe pinaagi sa mensahe sa atong Ginoo. Sa gikaingon ko na daghang nagmensahe dinhi sa kalibutan, even sa social media, even sa mga FM radio, apan wala nagkinabuhi sumala sa ilang mga mensahe. Maunga niining maunga dapit tiksoon. Ang tanan namong sakripisyo, tanan namong paghago, dili ni para sa among kaugalingon. Kay kami giblis nas Ginoo. Kontento na mi sa among kahimtang sitwasyon karon. Wala mi nangandoy sa mga karangyaan. Wala mi mangandoy sa kaptangan sa kalibutan. Nangandoy mi sa presensya sa Ginoo nga mo'y maghari kanunay sa atong kinabuhi matagal. Makakaunta katulo sa usa ka adlaw okay na na. Apan hinumdumi dili kapugong ang Dios sa pagpanalangin ni adtong matinud-anon, kay matinud-anon ang Dios ni adtong matinud-anon kaniya, ug hingpit ang Dios ni adtong hingpit kaniya. Ang pangutana, hingpit ka na ba o matinud-anon ka na ba atong pangan sa Ginoo? Kung ikaw ug ako matinud-anon ka, dili ka kapugong sa pagsir sa panalangin nga gikan sa Ginoo, nga gipiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kung nakasabutas Biblia, nakasabutas pamaagis Ginoo, dili na mag-anita mistil, dapat walihan pa o paghatag, pagpahimot sa Ginoo, ikaw na. Mismo muduol sa Ginoo. Dili kay ang Dios mo'y muduol sa tao. Sikin sa mata siya itong banan. Ato ning basahon na Exod. Dili matukib ang ato ang tema karon, dili matukib ang kahibalo sa Dios. Kinsay nakatukib? Ingon ang Salmo 147 versikulo 5 atong basahon. O niya atong muatras kita sa versikulo 1 ngadto sa 6. Walay nakatukib sa pagkamaayo ug una-una sa Dios alang sa tao. Mao manggani mga igsoon ang mga katawhan sa una na nahimong inilas katilingban gikan sa mga bakiro, magbabantay sa mga karnero, gikan sa mga pinakaiyanong tao, nahimong inila. Mao nga ikaw ug ako, dili gyud ta ka underestimate sa imong silingan, dili gyud ta ka underestimate sa imong sikatawo nga kanang tawhan walay klaro. Ingon dire mga igsoon, salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pops Dillon Mingito Garcis, nagikan gayon sa Lapu-Lapu, Cebu City. Ato ning basahon igsoon sa Salmo 147 versikulo 5 igsoon. Ingon diri sa versikulo 5, unya mo atras kog 1, budikta kog 6. Atong basahon igsoon. Gamhanan kaayo ang atong Ginoo. Introduction pa lamang, gamhanan kaayo. Di ba? Sa kalibutan maigsoon kung doon na ganitaw nga gamhanan, musikat man pero doon na po'y kinabuhi. Ang kinabuhi mga igsoon, doon ay kinutbanan. Kung mamatay na ang taong gamhanan, mawagtang ang iyang pagkagamhanan. Di ba? Doon ay tao mga kaigsunan nga inila sa katilingban, nga gikahadlukan. Pero kung makabsas gininawa, mawala ang iyang kagamhanan. Unang ikaw ug ako, dili ta pwede manghumot sa itong isikataw. Wapay klaro kita'y mag-una sa itong gihumutan. Kaya atong gininhawa, dili ta mo'y tag-iya. Isa'y tag-iya ang Diyos. Dili na tusok doon ang gahom sa Dios. Dili na to siya unhan na magtukot tasama sa gitukot sa Turi di Babel. Kaningon ang mga tao kaniadto nga
Matungkot tagtore di Babil kay atong atuon ang Dios basing galingkod na dito kapungko-pungko oras panganon. Di gilibog. Sika di atong panahon na nagkalaing-laing lingwahe. Matod pas Dias Genesis mga igsoon. Unang ikaw ug ako magagatas plano sa Ginoo. Kay ang plano sa Ginoo pinahimutan, pinahuluna. Dili ta magdali-dali. Kay kini pa plano sa tao maigsoon kanunay ra magdali. Matod paspasiaw kung magdali-dali gani ka mga balik yun tinuon maguna mga balik wala na magkakaporma bisag dili nimo kaya sa imong ginanawa hala bisag kung saan na tugwad-wad paningkamot din sa kalibutan o dita panalanginan kanang ato ang paningkamot useless masa man ang useless pastor sayang kahagok nimo sakripisyo even mo ato tagsimbahan ato tagsimbahan sige ra tagpamantay sa ato ang isig katawo sayang ang imong paghango sa simbahan pag uli nimo muras gihapon kapoy samot maigo kas mga mensahe sa Ginoo labi ni ang mga lagad sa Ginoo nga magwalis kamatuoran mga igo gyud hello dili pwede gilut-giluton ang batasan sa taos kalibutan kay magdanang. Amen ba? Mato pa dire, gamhanan kaayo ang atong Ginoo. Dili matukid ang iyang kahibalo. Wow. Mangutan ako, kinsay nakatukid sa kahibalo sa Ginoo karon? Bisag mga pastor, bisag kami dili ni katukid. Dili ni kamisyon, dili ni kasukot. Bisag unsa pay atong rangkos kalibutan karon. Prime Minister, Presidente, unsa pa? Ikaw ba'y tag-iya sa mga factory? Di ka katukid sa pagkagamhanan sa Diyos. Siya may nagbuot sa imong gininhawa. Munang dili ta magpasagan kung panghumot. Kaya may klaro mga eksoon. Ang imong gihumutan, maupay nabuhi, ikaw nang humot, natigo. Ang Biblia may eksoon, magtug-an ka na to, aron ikaw kung ako mamalandong kanunay. Padayon tang mapainod sa anong sayang atuman. Dili na to hulaton nga ang Diyos pa. May buduol na to. Kita mo'y maningkamot. Dili ta mo ingon maigsoon ay konsiderasyon ra na. Kita ra ga desisyon. Pero ang Diyos maigsoon naglantaw sa imong kinabuhi. Hinong Domingo sa panahon sa pagkatao ni Jesus naguna-una si Jose na mubulag kang Maria automatically nintungha ang anghel sa diha nga nahuman si Jesus sa pagtintal diha sa kabok ni atong panahona sa kamingawan nintungha dayon ang mga anghel ug naghimaya ni Jesus ni atong panahon even sa imong una-una kasing-kasing karon nasayon na ang Dios sa imong kinabuhi kung nalagot pa mo nasukot pa mo. Kami mga igsoon nga lagad sa Ginoo amo ra gyud ang gi-enjoy ang among trabaho. Makadungog mamig dili mao sa among silik isig katawo sa among silingan sa atong isig ka magtutok ug tanan. Amo ra gyud ang gi-enjoy. Ano man nakasabot ni sa mensahe sa Ginoo. Kung ikaw ug ako sa tanan karon naminaw sa kinatibuk-an kung makadungog kang sakit nga mga pulong sa imong sikataw hangad nga tos Ginoo kay nakita na sister brother zero mga man o siya na ang mag-igo magpahilo na magpahimutan kanimo kung gi-underestimate ka paabot ang panahon nga ikaw ipahilo na sa insaktong higayon ayaw banos i-enjoy ang imong kinabuhi nga Kristohanon bisag gidumtan ka gipanamastamasan ka mahala ang imong kaaway sama sa imong kagalingan. What rasta sa bersikulo 1 maayo ang pag-awit o pagdahig alang sa atong Dios. Wow, maayo ang pagdahig o pag-awit sa atong Dios. Angayan siyang daygon kay siya maayo man. Mangutan ako karon, maayo ba gyud ang Dios imong kinabuhi? Kung maayo siya, dapat ikaw ug ako maayo sa atubangan sa Ginoo. Kay kung maayo ka atubangan sa Ginoo, dili ka makapugong sa pagdahig ngadto kaniya.
Dili ka makapugong sa paghimaya sa tong Ginoo kay maayo ang Ginoo. Apan usahay ang tao sa kalibutan maayo lang kung makaangkog mga butang. Apan sa panahon sa kalisod sa mga problema moabot ang panahon maigsoon, mahayan ang Ginoo. Mahayan ang simbahan. Mahayan si pastor, si pastora, mahayan si sister, si brother. Ayaw. Iksamina una-una ang imong kaugalingon ug sikin sa atubangan sa atong Dios. Kanunay nato pangutanon atong kinabuhi. Ginoo, igo na ba ni ang akong sakripisyo para mahimaya ka? Igo na ba ni ang akong paghatag, pagsir sa panalangin nga gipiyal nimo kanako para sa akong isikataw? Kay kining tanan gipiyalam sab ni nimo kanako. Ikaw ug ako hinumdumi ang tanang butang nga imong naangkon karon gikan sa atong Ginoo. Kininhawa, kusog, pribilehiyo kay gayon ang iyang gihatag gikan sa Ginoo. Dili na gikan nimo, dili na gikan ako, dili na gikan sa simbahan, dili na gikan ni pastor o ni pastora, kung dili na gikan na sa langit ng ngamahan nga mawangis. Ingon dire, maayo ang pag-awit o pagdaig alang sa atong Dios, angayan siyang daygon kay siya maayo man. Wow, siya maayo man. Maubangan ni mga iksyon kung maayo kang tao sa katilingban, walay ni bisan kinsang balaod nga makasupag niya base sa palang kasulatan. Tanawa si Daniel sa iyang pagkamaayo pagserbisyo sa hari nga mao si Dario, wa gyoy ikasaway si Dario. Even si Dario maigsoon nga iyang galagara dili tinuon nga Ginoo niya atong panahona. Sa panahon nga giluwa si Daniel sa mga langop, sa mga leyon, nagsulat si Dario nga walay lain nga Ginoo nga alagaran sa kinatibuk-an sa gingharian nga iyang gidala nitong panahona kundi ang Ginoo ni Daniel. Hinumduman nato mga igsoon nga dunay pakigsaan ang Dios kang Abraham. Og niingon ang Dios kang Abraham, panalanginan ko katong nagapanalangin kanimo Abraham, apan tunglohon ko katong nagtunglo kanimo. Ikaw o ako, kung matun-anon kang alagan si Ginoo, makaluluoy ang mga taong nagtunglo kanimo. Makaluluoy ang mga taong nang himaraot nimo igsoon. Apan siguro nga ikaw o ako seryoso nga nagserbisyo para sa kimayaan sa tong Ginoo. Mapastor man ka, mapastora man ka, leader man ka sa simbahan, siguro nga ikaw o ako nagkinabot sumala sa iyang mga pulong mga mensahe. Kay maunay pasalig kang Abraham gikan sa Dios. Niingon ang Dios, tunglohon ko Abraham ang tao nga motunglo kanimo, apan panalanginan ko katong nagapanalangin kanimo. Hinumdumi kung ikaw mohatag o panalangin sa imong isikataw, dili ang tao mo panalangin nimo kundi ang Dios sa mo'y tag-iya ug tuguran sa tanang mga butang. Mao nga ang mga tao nga kanunay nagsir og panalangin sa iyang isikataw musabot og kadato, sister, brother. Ma-enjoy sa kinabuhi. Mutungha ang mga pribilehiyo nga dili ma-explain sa iyang isikataw. Nganuman, ang Ginoo mo'y mapahilona ni ana. Dili ikaw, dili title sa simbahan. Ingon ang bersikulo 2. Gitukod pag-usab sa Ginoo ang Jerusalem. Gidala niya pagbalik ang nabihag niyang katawhan. Versikulo 3. Dilipay niya ang mga magulanon. Wow. Kinsa may nagmagulanon, kinsa may mulipay, ang Ginoo mo'y mulipay. Kaya dinis kalibutan, anang lipay-lipay nimo karon, lipay-lipay sa imong isikataw. Pagkaugma, guol-guol na samna. Hello. Lipay-lipay sa imong barkada, lipay-lipay sa tinawhanon nga kalipay, ugma, guol-guol yun na. Dili na, guol-guol kay guol yun na. Di ba?
Ingon ang 4, nahibalo siya sa gidaghanon sa kabituonan. Kisay nahibalo ang Dios. Nganong dili siya mahibalo, siya may gabuhat. Kung imong sabton ang kasulatan, bakit sa magoy nagbuhat sa kalibutan? Dili man title sa simbahan, dili man sikta, na kanunay natong idiskurso. Dili. Dini sa atong programa, maigsoon, wa mo kabati, maigsoon kung sa'y title dire. Ang title nga atong gidala, ang pagkamaayos Ginoo. Ang gidala nato mga mensahe kanunay nga gihatod sa mga panimalay karon, pagkamaayos Ginoo, aron ikaw ug ako dili ka kalimot sa panahon nga ikaw giluwas niya. Gikan sa kasalanan, gikan sa balatian, gikan sa kagupot sa imong pamilya. Wow, grabe. Gikan sa kawalan-on, gikan sa kakabos, gikan sa walay trabaho, gikan sa way negosyo, gikan sa way sakyanan. Mangutan ako, imo ba ang nahimuot, gipahimutan ang Ginoo? O nagpadayon lang gihapon ta pag-ugman para sa atong kaugmaon sa kalibutan. Ikinahanglan ato ugmaron nato nga ang Dios maghari kanunay sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo, dunay mensahe si Pastor Imogen Candelario. Hinay siguro imong signal, Pastor, kay Bloodsman, hinay tingali. Una nga dunay sitwasyon maigsuon nga mo bloods ang ato nga live. Although tingali magkaigsunan dinhi sa mga FM radio, laro kaayo ang ilang mga igdulongog nga nakadungog karon. Unsa kaha diya sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia mga igsoon. Dili ba dili man makita? Dili makita. Yes, dili pun makita diri mga igsoon. Ang inyo nga naditik dito sa atubangan nga mga viewer. Ang ako lang makita ang inyong harang mga messages. Aduna ko'y mga sitwasyon na ikson makita nako kung kinsa ini view, pero dili po nako mabasa ang mga mensahe. Muna nga akong i-review tungod kay dunay mga mensahe maikson, dunay mga messages nga dili nako mabasa diri sa ato sa ato ang programa. Ato ning ipadayon unsay giingon diri sa bersikulo maigsoon bersikulo 4, nahibalo siya sa gidaghanon sa kabituonan ug ang tasatag sa kanila gihatagan niya ngalan. Wow, grabe siya. Nahibalo siya sa gidaghanon sa kabituonan ug ang tasatag sa, imagino nimo, malimot ra magani tas adlaw usahay, malimot ra magani tas atong edad, malimot ra magani usa na marupit saha. Di ba? Moingon dai usa marong adlaw. Doon ay pasiaw mga kaigsunan, unsa man ang adlaw ng Biyernes Santo, brother? Usa ka adlaw ng Biyernes Santo pero giingnan. Ang pangutana untaan na maigsuon, unsa kaha nga pizza sa gitawag nga Biyernes Santo? Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Ma'am Norberta Yotratse from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Na nagwas-usab sa atong programa. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo ug ang Ginoo mag-amping o magtitik sa inyong kinabuhi. Ang atong amigo diya sa La Libertad, si Pastor Garces, nangumusta siya. Pastor, kumusta man diya sa Tanay City? Tingali kita nila ang sitwasyon sa bulkan diya sa La Libertad, kay bungtod diya ang La Libertad tong among giadto. At tingali kita na kayo dito maigsoon ang pagbuto sa bulkan nga Kanlaon. Una nga imong madungog ang siyagit, kagulyang sa mga tao. Grabe. Siyempre kaulbo na maigsoon ang grabe kabaga nga aso. Dito pa kung tanahay atong panahon na kahapon maigsoon alas 3. Tungod kay doon ako'y final demo kahapong adlaw o interview. O niya naguna-una lang gid ko sa amo ang mga kauban ng tungod sa kadaghan gikan sa buntag hantod hapon. Una nga dili man basta-basta sa mga apply kag trabaho. Tungod kay naapay mas labaw nga kwalipikado nimo maigsoon. Dinis kalibutan mas daghan pang mas labaw nga kwalipikado nimo maigsoon. Apan diya sa atubangan sa Ginoo, aduna say gitawag nga
pabor kung makita sa Dios ang imong sakripisyo, ang imong paghago, ang imong pag-antos, ang imong pagpailo. Ipahimot ang kas Ginoo. Una nga dili ma-explain o dili nimo ma-measure o dili nimo matukib ang gahom sa Dios. Adunay mensahe si Pastor Gideon padayo, Pastor Claro ra kayo diri sa radio ko nagmonitor. Wow, klaro lang daw dito sa Cebu City diha sa Malabuyok, Pastora Imagine Candelario. At tingali usab ang imong hasab nga signal diha sa Saudi Arabia. Basig na napugnawan sa ice. Kaya nag-ulan marong ice sa Saudi Arabia, maikson bali maron dito. Nag-ulan og ice, wala na gani sila mag-aircon. Pero kung mag-init, perfect kung inita, bisag sa sulod sa balay, init, bisag mag-aircon pa. Una nga kung doon ay mga katawhan nga mo trabaho dito, dili sila maka-recover labi na sa ilang weather condition. Kay kung mo init yun na, tagwan na 50 plus ang degree Celsius ang ginito sa Saudi Arabia, tingali na sa 55 pataas, pero diri 30 kapin. Kunya inana mga kaisunan ang ato sitwasyon maison diri sa Tanay City, nagpasiaw ang mga consumer sa mga wifi, pertig yung hinaya mga igsoon. Hinay, even ang data dili gani ko ka-view mga igsoon. Kahapon nga nahitabo sa Kanlaon, wala ko ka-view. Pag uli na ko diri sa bukid, diri man hinuon ang kuso. Eh di ba? Bukid na unya ang tanhay walay wifi. O nagasalamat sa Ginoo sa matag usa ka kinabuhi labi na sa ako ang igsoon. Brother Nathan Candelario, kumusta mamo diha sa Cavite? Ilandong Premier, Manong Prane, Raymond, Pipito, Pastora Elsie, kumusta mamong tanan diha sa inyo ang matag usa ka pamilya? I'm welcome igsoon sa 2026. Diri bulhot kata kay puro na semento. Sa inyo nga atong unang reunion kani atong igsoon 2019, lisod pa to kay dalan karon mga igsoon. Wala man ni kaari ako ang igsoon si Brother Nathan Candelario. Kaya daghan man puning nakaila. Matud pas akong amigo si aw man pud ini mong igsoon katong naas Cavite. Siyempre makakita maguna sila mga igsoon. Una nga salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ang akong mga igsoon sa Maynila, nagkalain-lain man nga title sa simbahan, pero ang atong pagpangalagad sa Ginoo dili nato ibase sa title sa simbahan, ibase nato diha sa pagkamaayos Ginoo nga ikaw ug ako iyatang gibantayan kanunay. Balik tas atong gibasa igsoon. Ingon diri may igsoon sa 4, nahibalo siya sa gidaghanon sa kabituonan og ang tagsa-tagsa kanila gihatagan niya ngalan. Malimot mangani ta ngalan sa atong mga igsoon usahay, sa atong paryente. Malimot mangani tas atong tuig kanus anatang bulana na tawo. Diba? Atong imagine mga igsoon karon hapit na usab mahuman ang 2024. Mura ko sa kapamilok lang. O niya akong wife ning larga to atong usang tuig, dili usang tuig, atong Enero. Hapit na usa ka tuig. Pila ka tuig maigsoon, pila ka bulan, wala buuli na sab diri. Ana lang yun. Gi-enjoy ang atong kinabuhi sa pagpanalagad. Mga problema, kawalan-on, pagsulay, ayaw lang idibdib mga igsoon. Ayaw nagikagaol kay magamit ning ato ang makina. Masubrahan o gamit ning atong makina, maigsoon sa mga makina nato sa atong lawas, ining atong kasing-kasing. Kaya mauman ni mudawat sa tanang mga sakit nga mga pulong, mga guba nga mga pulong, mabugatan, mag-heart attack. O na ako taas tag-dugo mga igsoon, ma-high blood, musaon na. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias from Bacong. Kumusta diha Pastor Arias? Salamat sa Ginoo. O iya nang ipahibalo ang iyang makaubanan niya sa atbang. Anaman si Pastor Gideon nagwatch karon. Kunya gusto ko siya makikhimamat nimo Pastor Gideon. Kaya ako ningon siya, nibisita siya atong Domingo dire kay nihapit siya. May bisita siya dire mismo di ining mao nga dapit. Nga gusto siya makahimamat nimo Pastor Gideon. Ako siya giingnan karon pizza 30 o sa 31 magkauban nato ang atong station manager.
Ilipin na sa atong mga follower o listener diya sa Atbang, diya sa taga Kasagangkal, Nasindan, Latawan, sa kinatimukan dire. Atong ikauban-uban ang atong station manager mismo nining mao nga dapat karong 31. Welcome ang tanan. Ano na tayo gitawag singing contest. -1 maigso nakahibalo na si Pastor Gideon ini. Mauna nga tanan nato nga kalihukan diri dili pwedeng mabuot-buot ko kay ining mao nga FM radio do na tayo station manager. Mao nga kun dunay pawalihon ato diri maigso mananghit ko sa atong station manager. Ikaw ug ako dapat mananghit ka ngadto sa Ginoo sa imong mga plano. Kung mananghit ta sa atong isigataw, that is respect. Ikso, ang respeto sa isigataw, ang respeto sa imong silingan, dako ng bili o dakong bili atong bahanan sa atong Ginoo. How much more kung ikaw ug ako walay respeto ngadto sa atong Ginoo. Kung ikaw o ako doon na kay respeto sa atong Ginoo, dapat mo respeto ka sa imong isigataw. Kay unsaon man nimo paghigugma sa atong Dios nga dili makita nga wala nimo higugma ang imong isigataw nga makita nimo og madungog ang iyang mga pulong mga mensahe. Dili lamang higugma ka karon kay Christmas. Dinumdumi mga kaigsunan anytime. Bisag unsang orasaha, bisag unsang bulana, bisag unsang pitsaha, higugmaa ang imong isigataw kay maunay sugo sa atong Ginoo. Ningingon ang Dios, higugmaa ang imong isigataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kay unsaon nimo paghigugma sa atong Dios nga dili makita nga wa gani nimo higugmaa ang imong isigataw. Samot imong kaaway. Di ba? Lisod. Pero mahimo na nimo kundo na kay Ginoo. Makapailog ka, makapaalos ka, makapaubos ka, makapasinsya ka, makapugong ka kay dunay Ginoo nagiya sa matakusa. Nalaygon ang Ginoo sa matakusa kinabuhi labi na sa tanan natong mga follower Iglesia sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Ang atong oras karon alas 5:46 na sa kabuntagon. Padayon ta mga kaigsunan. Ingon diri maigsoon. Bersikulo 5 mo ni ato nga pundasyon sa atong mensahe. Ingon ang bersikulo 5 ngadto sa 6. Gamhanan kaayo ang atong Ginoo, dili matukib ang iyang kahibalo. Wow. Di ba dili matukib? Mao manggani sa atong kinabuhi din sa kalibutan, dunay mo underestimate nimo. Unya kay dili man matukip ang kahibalos Ginoo, moingon man murag gidaog-daog man ni tawhana abi. Ihatagan nato ni talento, hatagan nato ni kahibalo, tagaan nato ni pinasay nga wala sa uban. Di ba? Siya may kabuot. Ikaw na ikabuot sa imong sikatawo. Mao manggani nga dili ta angay buhukom sa atong sikatawo, kay dili ta takos. Ang takos na muhukom, Dios ragyo bisa kung saon pa. Nabas Biblia nga ikaw takos mo muhukom sa imong isigataw, dili oy, dili. Munang masipyat ang tao nga walay Ginoo. Kung ikaw o ako kung nagbasa ka kasulatan, dili makamahitabo nga musipyat. Nagbasi man ka, di ba? Na makagitawag og guidelines. Unsa man ang guidelines, pastor? Biblia nga ikaw ug ako mahimong babag-o sa atubangan sa atong Ginoo. Kung mopalit ka og sakyanan, kung walay manual, kung mopalit ka remote, walang ta pang makas drawing. Gawa sa basahon. Napay drawing, do napay diagram. Kung kabalo ka mo basa, makapatukar gyud ka. Pero dili, wa kay kahibalo. Digod ka, kapatukar. Diba? Di ka ka-open sa cellphone, dili ka ka-open sa remote, dili. Pero kung ikaw o ako gihatagan o kaalam sa atong Ginoo, wow, to God be the glory. Mahimo kang mailado. Tanawa ragon si Abraham, niingon ang Dios kang Abraham, himuon kong bantugan ang imong sumusunod Abraham, o panalanginan ko katong nagapanalangin kanimo, apan tunglohon ko katong nagtunglo kanimo. O nang ikaw ug ako, kung doon ay mga sakit yung mga pulong, wow, ihangad ka tos Ginoo. Hinumdumi nga human ni anang tanan, panalangin sister.
kadaugan, kasiguruhan, ipahilo na kas Ginoo sa insakto nga pribilehiyo gikan sa atong Ginoo. Ano yung mensahe si Brother Nathan Candelario from Cavite City? Tinuod jud na, pastor. Oh, makalimutan na nato usahay kung kanus-a tanda tao, bisag ako lang nahinumduman na guwang na ko. Dili pa ta guwang, oy. Una-una ray guwang. Dili pa ta guwang. Ang atong una-una o ang atong hitsura ang naguwang. Amen ba? Kung dili atubangan sa Ginoo, prisko ug lapas ug batan-on ta kanunay atubangan sa Ginoo. Ang atong pisikal na usab, apan ang atong espirituhanong bahin kanunay na kipago pinaagi sa mensahe sa Ginoo. Ang atong pisikal nga bahin mausab, apan hinunumi kung ang balaang espiritu o ang balaan nga kasulatan kanunay natong giginaboy, kanunay prisko ang atong gininhawa, kanunay bag-o ang atong kusok, kanunay bag-o o kanunay ang kaalam o kahibalo gikan sa Ginoo, ihatag yun na sa iyang katawan. Ato ni padayon, guwang nako kay hinay-hinay na nako o upaw. Ay, padungong-dungong sa Iksoon, wala ko magproblema ani akong buhok. Wala ko magproblema maiksoon. Taas noo kahit kanino. Di sa kuha na ko'y buhok. Di sa maupaw ko maiksoon. Ikining akong itsura, ako nang gidawat. Ikaw o ako, guwapa o guwapo ka at upagad sa atong Ginoo. Kung mangyupit ka ni tas atong kaugalingon, it meaning to say, na to, ang tuba. Hinumdumi, mahala ang imong kaugalingon kay templo nas Ginoo. Ang pingin na ang imong lawas, ayaw na hugaw-hugawi kay templo nas Ginoo. Kung ikaw o ako maghugaw-hugaw nini, hinumdumi, gihugaw-hugawan usab nimo ang pagkamaayos Ginoo sa atong kinabuhi. Diba? Ato ni padayon ang iyahang mensahe maigsoon. Pero ang gugma sa Dios, wow. Muna nindot mga igsoon. Pero ang gugma sa Dios dili niya tuyo makalimutan. Yes. Ikaw o ako hangtod karon gihigugma sa atong Ginoo kay do na patay gininhawa. Apan human ining tanan hinumdumi mga tubang ta sa hukmanan sa atong Ginoo. Ingon ang Hebreanong kapitulo 9 bersikulo 27, ang tao gibutan lamang sa makausap mamatay, apan human ini mauna ang paghukom. Ayaw paabuta, dita mo paabot higala kung makapsanta sa atong gininhawa. Minungdan makaigsunan sa unang Timoteo kapitulo at Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 1 ngatos 24, taas-taas ra bagyon ni. Pangandam sa pagbalik ni Jesus. E kung dili ka ni tagapangandam, nahadlok lang gani ang mga katawan ing taon niya sa pagbuto sa bulkan nga kanlaon unsa pagkaha ni pagbalik ko niya ni Jesus. Unang ikaw o ako, kung dili pa kita sinsiro nga nangandam, pangandam na mga igsoon kay makabsa niya tas ginhawa, wa ta ka pangandam. Ingon diri mga igsoon sa Tesalonica bersikulo 1 ngadto sa 24. Kay kasagaran man kung pangandaman sa tao, ining atong kawaladon. Dili ta kasimba, dili ta kaadto para sa buluhaton sa Ginoo. Kabala ka. Naguna. Pero wala naguna-una. Adunay Ginoo magtagbo sa imong giginahanglan. Ang angay na itong buhaton, unahon na ito ang Ginoo. Unahon na ito ang tag-iya sa tanang mga butang. Unahon na ito ang tag-iya sa itong gininhawa. Unahon na ito ang tag-iya sa itong puso. Maguwang man ang atong hitsura, apan dili maguwang ang atong espirituhanong bahin sa atubangan sa itong Ginoo. Ingon diri mga igsoon, dili kinahanglan nga sulatan pagkamo
kung kanus mahitabo kining mga butanga, kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan. Unsa day ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan? Mao nga dili ka pangandam ang matag usa mga igsoon. Makapangandam lamang ta mga kaigsuonan kung ikaw o ako nagbasa sa balang kasulatan. Dili man ka magkumpiyansa. Kanunay makang mangitag panahon pamaagi maigsuon nga makatuman sa plano o kabubuton sa tong Ginoo. Naaman na sa tao ang desisyon man. Naa na to igsuon ang desisyon. Kung mga lagat ang matinud-anon, kung dili ba, naa na to. Kay ang Diyos andam nga mudawat kanimo. Makasasala, hinumdumi. Ang Diyos kanunay nagulat sa imong desisyon karon. Ingon diri mga igsoon nga ang pagbalik sa atong Ginoo versikulo 3, inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan og luwas sa kakuyaw. Kumpiyansa magod ang tao, tanawa kung sa'y nahitabo sa kanlaon. Di ba malinawon? Sa wala pa ning buto. Pagbuto kahapon, nawala ang malinawon. Doon ay mga vloggers, nindot kaayo ang kanlaon, nindot kaayong view. Pagkahuman sa buto, asa naman ang kanindot sa view sa kanlaon? Puro na lamang lahar. Ang gidayeg na sa ang aso. Wow, kanindot sa aso. Agkatong gatanaw lang sa layo mo nindutan. Pero ang natungdan, hello. Ingon diri maigsuon tanawa ra gud. Versikulo 3. Dita mo kumpiyansa igsuon bisan sa atong kinabuhi. Ayaw kumpiyansa sister brother. Maayo pa ko gininhawa. Kusog pa ko mo kanta, kusog pa ko mo dalagan, kusog pa ko mo dula unsay dulas kalibutan. Ayaw kumpiyansa igsuon. Kay kining atong gininhawa mo kaliter ni collapse. Bawion niya ni Ginoo. Asa mo niya tapuluton og ang Diyos na inahibalo base sa palang kasulatan. Ako katungod nga muhukom sa atong isip tao base sa palang kasulatan kung asa unya tapuluton. Adto ba ta paingon sa impierno, adto ba ta paingon unya sa langit. Munang ikaw ug ako mauray magdesisyon apan sister brother ayaw kumpiyansa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario from Cavite City. Kumusta mo diha? Kay kasunod mami ani ako dahil si Brother Raymond o si Nathan. Ako ang Brother Nathan. Salamat sa Ginoo ni Brother Tata Alatan from Paleo, Tanay City, Negros Oriental. Kumusta mo diha sa Paleo? Wala na ba'y pag-uwan-uwan? Kaapong adlaw, kaulan-ulan man itong mga igsoon. Una nga mipasilong unta mi dito sa kang langhad. Unya manday ni Dool Bisbalay. Niwala man ang ulan. Niina na lamang nako ang akong kauban nga. Mudikta na lamang ta dito sa ka-brother Jason kay doon na po ko'y paliton nga ginagmay. Pagkadugay-dugay may igsoon ning tulak ang ulan. Padayon ta maigsoon tanawa ra gud. Ingon ang versikulo 3, inig-ingon sa mga tao tanawa ra. Inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan og luwas sa kakuyaw. Sakalit moabot kanila ang katalagman. Ayay. Grabe sa. Sakalit nga moabot kanila ang katalagman. Sama sa kakalit sa kasakit sa bation sa babae nga nagbati unya dili sila makalikay niini. Maumangani ka ng mga anak kung mugawas na gyud ang bata dili na madanaog. Muingon nga unya ra gawas na mamatay man na kay mauna man itak na sa pagawas gyud sa bata.
maumangani nga dunay mga anak dias sakyanan, nay mga anak sa barko, tingali doon na ganito'y nanganak sa airplane. Mao nga ikaw ug ako kay doon na may bahay mga eksyon, doon na may babae nga dili kabalaan nga nabdos di ay unya ning abot na ang panahon nga ang bata bugawas na gyud sa insaktong panahon, di ba? Mao nay mahitabo sa kalibutan sa panahon usab ni Noe kaniadto tanan karanrakas pagminiway tanang bisyos kalibutan. Hala sige, tintahon si Noe nagsakutot gabas arka dito sa taas ang bungtod, nagwali, gibuli, gisaway, giingnan, gikuli-kuli na kaanoy, patabog na lamang kadiyag-yaw-yaw. Pero sa Noe, gipalusot tras bikas dalungan ang mga bating sugilanon. Pag-abot sa panahon, ning ingon ang Dios kang Noe, hala Noe, sa kanas arka kay ako sirad ani. Kinsay kasirado sa arka si Noe dili. Ang Dios, ikaw ug ako sirad na ang arkas kasulatan. Wa nay chance. We have no chance to listen anymore. Ayaw pa abuta na dilit na ta kapaminaw sa mensahe Ginoo. Labaw sa tanang kung ato nataslog na. Ako mga pagdasig sa matag usa. Mintras do napatay gininhawa, mintras do napatay kusog dinis kalibutan, ikaw o ako dapat magsineryoso tiyas pagpanalagan sa atong Ginoo. Kay ang kaluwasan wala ni pastor, kay ang kaluwasan wala ni pastora, kay ang kaluwasan wala diha sa sikta, wala diha sa title sa simbahan. Ang kabaguhan wala diha sa simbahan, kundi ang kabaguhan naa nimo og sa Ginoo. Kay ang Dios gusto siyang ikaw ug ako mabago, apan ikaw nagpumili nga ikaw mabago sa atubangan sa Ginoo. Hinumdumi, time will come, moabot ang panahon sama sa tong gibasa ka. Na kumpiyansa sila, niingon sila, manilin-malinahon raman, walay problema pastor, okay ra gyud kaayo. Apan mo abot ang panahon nga sama sa usa ka babay sa panahon sa iyang panganak, manganak gyud siya ug way makapugong nga doktor niya na. Daghang mga tao, daghang mga bata, daghang mga inahan nga rakabsan sa gininawa diha sa mga hospital kay wala tagda. Ang inahan namatay nganuman, hindi man na sila kapugong. Inigawas sa bata, mo gawas man gyud ang bata. Sa pagbalik ni Jesus, way makapugong bisag si kinsang tao sa kalibutan. Gamhanan man ka, yano man ka, uyamot man ka, tato man ka, bilyonaryo man ka, sinakuman imong kwarta, inumdumi, talikdan ra ng tanan. Kamay ilustrasyon ang kanlaon igsuon nindot kaayo biyo sa wala pa ning buto. Apan sa diha nga ning buto, puro abo ang sakilid sa kanlaon. Mao nga sa tong kinabuhi, ayaw kumpiyansa, ayaw pagsalig sa atong panahon, sa atong kahimtang. Kay makabsan tas atong gininhawa, hinumdumi, wa nay laing gininhawa nga ipiyan pas Ginoo dinis kalibutan. Ang pingi siguro ka na may mayan nato Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Arnando Englatera from Samal. Mayong buntag kining tanan diha nag-usab sa atong programa gikan sa Samal, Davao City, Quezon. Matod pa dire bersikulo 3 abot pa ni 24 maigsoon. Ingon dire, inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan og luwas sa kakuyaw. Di ba? Luwas sa kakuyaw. Apan sakalit mo abot kanila ang katalagman nga sama sa kakalit sa sakit nga bation sa babae nga nagbati unya dili sila makalikay. Makalikay tas trahedya, makalikay tas disgrasya, kung dili pakapatyon makalikay ka, pero gikod ka kalikay patay gud ka.
Ingon ang 4, daghan kay mga astig kay mga tao. Taas kay mga pinulungan, nakapsan sa gininhawa na nga disgrasya. Apil pang sakyanan, pungkag tanan. Ikaw ug ako, yatagan paglaing hugna sa atong Ginoo. Yatagan og laing panahon aron makahinumdum ka, aron makahinumdum ko nga doon na daay Ginoo. Dalay ko ng Ginoo sa may katapusan. Versikulo 4. Apan kamo nga mga igsuon, wow, kinsa ni? Ingon ang versikulo 4, tanawa na ko. Mao ni pribilehiyo. Apan kamo mga igsuon, wala mapuyo diha sa kangitngit, busa dili kamo makalimtan sa maong adlaw nga moabot sama sa usa ka kawatan. Sa panahon di ay sa pagbalik ni Jesus dili kaniya kalimtan. Kinsay dili kalimtan katong wala naglakaw sa kangitngit. Ikaw o ako ragi makatuba. Ikaw bana, ikaw asawa, ikaw anak, ikaw sister, ikaw brother. Kung wala baka maglakaw sa kangit. Kay sa panahon sa pagbalik ni Jesus, dili o dili yun kanila niya kalimtan. Muingon ganyan si Jesus, anak, dali diri, buutan ka o matinumanon nga sulugon, dali salong kauban sa imong agalaw. Ikaw o ako mga igsuon, di gug ka kalimtas Ginoo kung wala ka maglakaw sa kangit. Klaro siguro nga wala ta maglakaw sa kangit atubangan sa atong Ginoo. Ano na yung mensahe si Brother Raymond Candelario? Amen, praise God. Wow. Maugani mga igsuon, dili ta mo dyan sa itong isikatawo, dili kumuhukom sa itong silingan, dili kumuhukom sa itong isikatawo, dili kumuhukom sa tibok kalibutan, kay ang paghukom iya sa Dios, dili iya sa tao. Amen ba? Ano na yung mensahe si Pastor Gideon Candelario? Unsaon aron makalikay sa katalagman. Doon na sa mensahe. Sa tanan nga naminaw sa FM radio, doon na gipaabot si Pastor Gideon nining ato nga programa karon. Ingon diri mga kaigsunan sa iyang mensahe, unsaon aron makalikay sa katalagman, gipadayag kapitulo 3 bersikulo 10, kadtong magpailog aron makapailog. Ato ning basahon, inuod ko na mga igsoon, katong makapailog aron makapailog mga kaigsoon. Dayon Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 mga igsoon. Ato ning basahon una ang pinadayag kapitulo 3 bersikulo 10. O kinsay makalikay? Lamang ko'y makalikay kato lamang nga nagkinabuhi sa kabubuton sa atong Ginoo. Tanawa ko. Bersikulo 3, kapitulo 3, bersikulo 10. Ingon dire, tungod kay gituman mo man ang akong sugo. Wow! Unsa di ay ang makalikay katong mutuman sa iyang sugo. Ingon ang Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Unsaon man nimo pagtuman sa sugo sa Dios, nga maglisod magani kapag higugmas imong kaaway. Unya makatuman ta sa sugo sa Dios. Amen ba? Ako ni basahon pagpadayon gikan ni Pastor Gideon Candelario. Ingon dire pinadayag kapitulo 3 bersikulo 10, tungod kay gituman mo man ang akong sugo, makapailog ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. Kinsay dili makalikay? Katong mga taong dili mahinadlokon sa atong Ginoo. Apan ikaw ug ako nga nagtuman sa sugo sa Ginoo, makalikay magani kas ka krisis.
Higit sa lahat ng Di ba? pagpapala. Ang makalikay maigsoon ang makapailog. Nais, Panginoon. Katurang nagtuman kung nagkinabuhi sa iyang mga pulong. Wala na ilain pa. Sasapat sa naising ito. Wala na nakinahanglan kang mga requirements. Na sa aming ipinagma. Sama sa mga apply kag trabaho. Sa ay aming maranasan. Ang iyong banal. Ang requirements nga ihatag sa Ginoo, magkinabuhi ka sumalak sa mensahe sa Ginoo. Pagtuman, pagtahod, pagkahadlok sa itong Ginoo, maunay iyang ikalipay. Kinsay makalikay sa katalagman. Basahon ako pagbalik pag-usap. Tungod kay gituman mo man, ang akong mga sugo nga makapailog ka. Dinirabang makapailog, maigsulisog na makayong buhaton sa tawo. Makadungog aning sakit nga mga pulong, di doon kapailog. Di na ba doon katulog? O niya, di mag-insomnia man ka anak. Di mo ingon man may so nga. O maragyog kang tawhana ka. Maghibalag yuta. O niya, ang imong gihumutan kay wala man diha, kay doon na may kilakaw, di wala mahibalag. O niya, kay galungot-lungot lagi ka. Pagka wag yapon ka katulog. Pag adto nimo kay wala man pud ang imong gikalagutan, naanang po'y laing lakaw, pila ka gabi imong way tulog. Patay ka. Ang imong gikalagutan. Hoy nabilin. Hello. Di ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Ruel Alconira. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir. Amen. Alconira Bioser. Bioser. Sakto ba ni nga spelling maigsoon? Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Alejandro Cueva from Maderita. Paimbuntag ka ni mo diya, Sir Alejandro. Kumusta man ang atong kahimtang o ang atong sitwasyon. Ang Ginoo magapanalangin sa matagos sa inyong mga kaubanan diya. Ilabi na ni Ninong Bubo. Ninong Bubo mga kaigsunan katakutan uban sa iyang pamilya diya sa Maderita. O ni Sir Balansag. Salamat sa Ginoo ni Sir Jaime Balansag atong mga kaubanan diya sa Negros Oriental State University. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nga pagsunod nining ato nga programa ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ilabi na sa nagpaambit ini o nag-share nini. Ako ni ibalik maigsoon gikan gayon ni Pastor Gideon Candilaro gikan sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sibrinia, Malabuyok, Cebu City. Ato ni klarohon. Daghang naminaw usab dire sa FM Radio maigsoon. Ingon dire sa kapitulo 3 bersikulo 10. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailog ka, inikay ko ikaw sa mga kalisdanan. Tanawa ra ko na. Kinsa di ay ang makalikay, kato makapailog. Kay kung dili ka ni kakapailog, tanawa ra ko na makakita kag away, unya dili kakapailog, wa pay klaro diha ra ko kakutog. Di ba? O gagiton kag sinumbagay, di ba mga bukol magyud ka. Kay di man po ka palakan sila binagnaakay na hibalan. Maingon ikaw ra, ay naabi ko 1 2 3 abot 20. Kula natin kang isilaybay, awa na. O niya, kay ka nang walay nakatuunan kay maniguro man na, kay nabalaan makang naduna kay 1 2 3 diha, may so 12 por 3, 12 por 3. Maniguro man na. Ay, dili di kay maigo. Kulata ko diha be, dalaan ti kag palayo. Tahuman. Apan ang pagpailo, pagpaubos. Wow, muna magdala sa kasiguruhan, sa kataas imong kinabuhi, dinis kalibutan, labaw sa tanan kauban nimo ang Ginoo. Kay nakapailog ka man, tanawar ko. Kay nakapailog ka man, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan. O sa mga kalisdanan, kagutom, kakulangon, kawaladon, problema, ilikay ka. Kanang kalisdanan tanan maguna, kagugot, kasamo, not is kalisdanan is general. Kapobrehon, ilikay kanini kung ikaw o ako nagtuman sa sugo sa atong Ginoo ug nagkinabuhi nini nga ikaw makapailog. Eh kung di gani ka kapailog mo ini sa nang imong ulo, di ba?
Maapil makakainit sa nag-init nimo. Pero doon na kay Ginoo, just relax. Pasag dai. Hangad mo tos Ginoo. Kay ang Ginoo na'y bahala. Hinundumi, nga ingon ang Diyos kang Abraham, tunglon ko katong nagtunglo kanimo, o panalanginan ko katong nagapanalangin kanimo. Ang mga tao mohatag o panalangin sa mga tao nga angay o takos o karapat-dapat. Hinumdumi ang Diyos mga panalangin sa mga usa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Arya Sal Mimi. Mimi nagwasasab sa atong programa. Sa tanan nga mga Arias family, ilabi na sa kumalabot nga board exam. Salamat sa Ginoo. Manginaot ko Pastor Gideon Candelario atong dalon ang board exam ni Sister Aye Arias nga karong umalabot nga pizza 12 diya sa Manila. Ano na sa board exam, board examination ngayang pagkatikan. Unang atong amigo si Pastor Arias Argos ni sa Pastor Paliho ko kampo. Tabag mga pag-ampong ang kadaugan kasiguruhan. Ihatag nas Ginoo. Ihatag nas Ginoo. Tuohi, laomi, labaw sa tanan ang atong kinabuhi kanunay haom diya sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ilikay ka maigsoon tanawa ra ko diri. Ilikay ko ikaw sa umalabot nga kalisdanan sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. Ingon ang Galasya, matud pa diri sa Galasya mga kaigsuonan. Nga gipaabot sa atong station manager mga igsoon. Galasya kapitulo 5 bersikulo 22. Ato ning hatagan og panahon. Ang Galasya kapitulo 5 bersikulo 22. Ang atong oras karon alas 6:16 naman. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa panghinaot ko nga adunay nakatunan nining ato nga panag-uban-uban nining sayong kabuntagon karon. Atong basahon ang Galasya kapitulo 5 bersikulo 22. Ingon ang 22, apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog. Wow! Maunay Espiritu sa Dios. Apan ang Espiritu nga dili iya sa Dios, sayon ra pod nga ilon. Moatras ko ani sa 19. Kay vice versa man, mangutana ang tao. Kunya kung sa mapoy kahimtang sa tao, Pastor, kung walay Espiritu sa Dios. Mao ni gipaabot sa atong station manager, Pastor Gideon Candelario, nga dinhi sa Galasya kapitulo 5 bersikulo 22. Nga kung ang Espiritu sa Dios naa sa tao, naa ang batasan nga nindot nga batasan. Tanawa ra gud unsay batasan. Ingon diri, apan ang Espiritu naghatag gugma. Wow, gugma. Bisa sa imong kaaway makahigugma ka, makapakaon ka, makaatiman ka, maka-welcome ka. Kay naa kay gugma sa Ginoo. Ikaw ug ako gihigugma sa atong Ginoo. Unya ikaw dili kahigugma sa imong sikataw. Amen ba? Gugma, kalipay, kay diha sa gugma na ako na'y kalipay, tanawa ako ng banag asawa, way higugma. Di ba gubo? Labi na naanan ng mga pagabugho, bisag walay dili noon mention pagkalisod. Salamat sa Ginoo. Katunan gyud ang pagpailog aron makapailog. Yes. Magkaton gyud ta. Paningkamutan gyud na nato. Dili pwede mga igsoon nga moingon ta nga mapasailoon bitaw ang Ginoo, Pastor. Makasabot ra man una ang Ginoo. Ikaw ra istorya tao ra gaingon nga makasabot ang Ginoo. Mugna lang na sa tawo kay adunay rason. Maumangani ang tao kanunay mapakyas kay dunay rason. Ikaw ug ako obligado ta nga mosimba mo alagad sa Ginoo kay maunay atong obligasyon ngadto sa Ginoo. Ang obligasyon sa Ginoo ngadto sa tao ang pagpanalangin, ang pagproteksyon, ang pagbantay, ang pagtipik. Kung ikaw ug ako nagtipik ug nagbantay sa saya mga pulong. Amen ba? Kung nagbantay ka, kung nagkinabuhi ka, nagpailog ka kay mao man ay gusto sa Ginoo. Wow. Grabe.
ma-enjoy ka, malipay, hasta imong pamilya makabenepisyo sa pagkamaayo sa tong Ginoo. Imong paryente makabenepisyo, mga katawhan makabenepisyo sa pagkamaayos Ginoo, makapaambit maka. Di ba? Unsaon man nimo pagpaambit sa uban kung dili ka panalangin sa atong Ginoo? Pangutana, kanus aman mo abot ang panalangin sa Ginoo kung ikaw magkinabuhi sumala sa iyang mga pulong mga mensahe. Adunay mensahe si Pastor Gideon ato ni ipadayon. Isipa nga ang uban maayo kung naay tawo nga maghinambog at tinuod yun. Ang sekreto nga adunay kay kinaadman o kay balo nga mas magdaghan, isipa kanunay ang uban, sila mo'y labaw nimo. Bahala kung makita nas kalitiling ban nga ikaw pinakataas na tao. Hinumdumi, ikaw ug ako pabiling mapinabsanon, pabiling mapailubon kay kanunay kang tagag panalangin gikan sa tong Ginoo. Maunay sekreto o pamaagi nga angay buhaton sa tong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Brother Raymond Canilaro. Amen. O adunay mensahe si Sister Aria Salmini. Good morning, Pastor, o sa tanan nga naminaw sa inyong programa ang Ginoo magapanalangin o bitaw. Pastor, please me praise ako ang manghod ay Arias sa board exam niya karong Thursday. Daghang salamat. O salamat sa Ginoo. O nagwas-usab si Pastor Gideon Candelario ato siya nga dalon sa mga pag-ampo Pastor Gideon. Ang atong mga follower o listener, labi na sa mga Arias family, nga atong tuuhan o lauman, ang kadaugan, kalampusan, ihatag yun na sa Ginoo. Karong umalabot nga Huwebes, adto na sa board examination diya sa pagkahimuon sa Manila, Quezon. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi. Ang atong obligasyon dire mao ang pag-ampo ang atos Ginoo. Doon natin mga pre-request may ipaabot in personally. Pastor, palihog kong ampo kay na ako balatian. Delikado ang akong kahimlay. Ako sa kainan. Kung nakinahanglan tagkayuhan, dapat mismo kitang nadunay balatian mo surrender full surrender nga tos Ginoo. Kaya diha sa balang kasulatan nga adunay mga balatian, sila mo'y naningkamot aron moduol ni Jesus. Dili pwede nga ang Diyos pa'y moduol sa mga balatianon. Nakuha na trikson. O sa kataong buta mga igsoon nga naninguha nga makakita siya pagbalik, niingon siya, anak ni David, kaloy iintahon ako. Apan subong palandongon, gipakgang siya sa mga tinun-an ni Jesus. Giingnan siya, ayaw sa muka ang atong magtutublo kay Jesus siya. Wala siya maminaw, nagpadayon siya sa pagsingit, anak ni David, kaloy iintahon ka. Ikaw o ako nga nagkinahanglan og tabang sa Ginoo, ayaw kaluya, ayaw kaguol, ayaw katapol, padayon kay ang Dios mo panalangin kung mo patalinghog sa insaktong panahon. Kay kitang tanan dinhi sa kalibutan, ubos lang yuta at tubangan sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Bert Suniga. Nagwas-usap ka na to karon doon na po ni FM Radio diha sa La Libertad. Pastor, kumusta mo diha sa mga Suniga family diha sa Bindoy Bato or Ayungon maigsuon. Nagwas-usap sa atong programa karon sa mga Suniga family. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo, ang Ginoo maghanay kanunay sa trabaho nga gipiyal sa Ginoo kanato. Mga pastor, mga alagad sa Ginoo nga nagwas karon sa kinatibukan sa Pilipinas, ang Ginoo magapanalangin. Even ang atong station manager nga nagsunod o nagwas-usap sa atong programa o naglanog-lanog ang atong programa karon diha sa Kabukiran, diha sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sirdinia, Malapuyok, Cebu City. Sa tanan nga listener o mga follower, ang pulong mo kinabuhi ko, ang Ginoo magapanalangin sa matapos. Nagkalain-lain man ang title sa simbahan, apan hinumdumi dili mahitabok magkalain-lain ang atong prinsipyo baruganan kun dunay Ginoo sa atong kinabuhi. Aton ipadayon sa pagbasa. Ingon diri, apan ang espiritu naghatag gugma,
kalipay, kalinaw, pailot, kaluoy, kaayo, pagka matinodanon. Ining pagkamatinud-anon atong hinumduman, ningingon ang Salmo 18 versikulo 25, matinud-anon ang Dios ni atong matinud-anon kaniya, hingpit ang Dios ni atong hingpit kaniya. Kanus ang mata mahimong matinud-anon atubangan sa Dios kun ikaw bigay na bigay atubangan sa Ginoo. Dili ka mahitabo nga matinud-anon kun kuripot ka kayo. Hello, maglisod gani ka pagtabang sa imong isikata. Kung wala kay kwarta, ang kahagok sakripisyo, makatabang ka. Amen ba? Panahon o oras, dili na ikalimtan sa itong Ginoo na labing kamanan. Manginaot ko nga doon natin makatunan. Sinitag na undapit sa kabuntagon, inyong ubos nga lagad, kanunay na masin-basin. Nga mga mensahe sa Dios, kanunay mo gitin kung motorok muli pa kung mamunga kini kung diha mamunga sa itong kasing-kasing una-una hinumdumi dili makapugong ang Diyos sa paghatag panalangin na walay igong karangan sa matakusa na matinudanom sa iyang tubangan. Mga negosyo man, mga panarbaho man, mga pagpananuman, mga pagpamuhi man, ang Ginoo makapanalangin sa matakusa. Dili kaniya pasagdan, dili kaniya biyay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Brenda Sambilad Turco from Lugta. Nagwas-usap ka nato karon gikan sa Lugta, Paleo, Tanay City, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Pastora Brenda Sambilad Turco Baktol sa inyong nga pagwas karon. Kumusta mamo diha sa Lugta? Ang Ginoo magapanalangin. Karong 25 doon ay buluhaton diha sa Kasagangkal. Basin doon na mo'y mga panahon. Nangbita to si Pastor Argos Arias. O niya karong 30 pastora. Diha sa Pilipigan. Ato ang magapaambit sa mensahe sa Ginoo si Pastor Gideon Candelario gikan gayon sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sirinia nga nagwas-usap sa atong programa karon. Salamat sa Ginoo sa mga alagad sa Ginoo karon nga nagdanag mga kalag, naglid sa diha sa mensahe sa Ginoo. Kining pagpamastor, maikson kining pagpamastora mo ingon yun ko. Dili ko moingon nga sayo. Di isa't ako di ko moingon sayo. Lisod. Napay pulong pertigong lisod. Apan dili na mahimong lisod kung ang Ginoo maghari sa imong kinabuhi. Kayang-kaya na nimo. Kay ikaw o ako tagaan o kaalam na pinasay gikan sa atong Ginoo. Pabor, pribilehiyo, pinasahi nga wala sa uban. Hatagan kag kinaagman, kahibalo, kaalam, katakos sa paghanay sa tinutanay sa kinabuhi nga ikaw o ako mahimuot kanunay ang Ginoo. Adunay mensahe si Pastora Brenda Sambilad Turco Baktol. Yes, Pastora. Sa pastor sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Manamilit na inyong ukos nga lagad, ilabi na sa tanan nga naminaw karon. Yini sa Sign FM 95.3 o gikan kayo sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sirinia, sa atong station manager ato siya ikauban-uban karong pitsa 30 o 31 dinhi sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental, mismo dinhi sa Sign FM 95.3. Pag-ampo tamang eksyon atong dalon sa mga pag-ampo ang pag-board exam ni Sister Ai Arias karong kumalabot nga Huwebes. Way imposible Ginoo. Even gani si Apostol Pedro na bilanggo dito sa bilangguan, gikadinahan. Duha ka mo kadina, doon na ba'y gwardya, duha ka mo. Pero ang mga kaigsuunan nagmainiton nga nag-ampo diha sa ilang tinigubanan, natangtang ang kadina kung nakagawa si Apostol Pedro sa mga kamot ni Herodes ni atong mga panahon. Ikaw o ako mga tangtang ang mga gapos sa kawaladon, sa problema, sa kawalay financial. Kung ikaw o ako kanunay nagtrabaho
nagtuman sa plano o kabubuton sa tong Ginoo. Makaputa mga ekso. Labing gamhanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pakiguban o pagbantay kanunay kanamo o pag-amping o pagtitig sa among kinabuhi. Sa tibok na kong panimalay, sa tulong namo ka mga anak, sa akong ugangan, sa akong wife karon nga nasa KSA Lord, nasa Saudi Arabia sa ilang pagpalhulay karon ining dapit sa kagabion sa mao nga dapit o labaw sa tanan dinhi sa Pilipinas, sa tanan nga naminaw sa Saint FM 95.3 Lord o sa sitio Kalugtugan Barangay Sirrinia, tanan nga naminaw karon Lord, ikaw mag-apply sa matagos sa kanila. Ano naman sila mga problema, ano naman sila mga panginahanglan, labaw sa tanan karong malabot nga board examination ni Sister Ay Arias. Lord, ikaw magabukas sa iyang una-una, sa iyang salabutan, sa iyang kasing-kasing. Ikaw magapanarbaho nga diin iyang masabtan ang tanang mga question o Dios nga iyang pagkabasaon Amahan. Labaw sa tanan giyahi ang iyang kamot nga matag answer na o Dios, nagdala ang kasiguruhan kadaugan gikan kanimo Amahan. Walay imposible nga na kanimo tungod kay gamhanan ka nga Dios nga makahimo sa matag usa nga among gikinahanglan dinhi sa kalibutan Amahan. Salamat o Dios sa tanang makatawhan karon adunay problema sa mga balatian, dunay problema sa kawaladon, dunay problema sa kagubot sa ilang pamilya. Ikaw maghatag kalipay, kalinaw, kahusay labaw sa tanan pagpailog nga din ang gugma mo'y magabugos sa matag usa Amahan. Labaw sa tanan nining mao nga dapit dinhi sa Saint FM 95.3 ikaw nagsupply sa tanan namong mga panginahanglan. Salamat o Dios sa imong pag-amping. Salamat o Dios sa imong pagtipik. Salamat o Dios sa tanan nga naminaw usab dinhi sa Saint FM 95.3 sa bukiran sa Tanay City, sa bukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bai City Lord. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live. Sa tanan nimong mga alagad, sa tanan nga mga pastors, sa tanan mga pastora nga nagwas usab nining mao nga programa. I declare blessing sa matag usa. Imo silang panalanginan kanunay o Dios sa ilang paghago, sa ilang pagsakripisyo, sa ilang pagtuman o pag-share sa imong mga pulog mga mensahe. Kaalam kay balo nga langit nun imong ibuko sa tanan nimo mga alagan. Sa tanan nga mga simbahan Lord nga nagmanyadlukon og nagkinabuhi sumala sa imong mga pulog mga mensahe. Labaw sa tanan sa among presidente, sa tanan mga senador, sa mga gobernador, sa mga congressman, sa tanang mga mayor o Dios, sa mga opisyales sa mga barangay. Ikaw magapanalangin kanila sa tanan nga naminaw karon diya sa Malabuyok Lord. I declare blessing sa matag usa. Kanini mga taknaa karon magapamuhat ka. Kadin adunay kausaban kabaguhan sa dagan sa mong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Pinaagi si mo pagkamaayo ug ang imong pakabuotan Lord. Huwag yun nimo ihikaw sa imong mga katawan. Matinud-anon ka o Dios niya atong matinud-anon kanimo. Himpit ka o Dios niya atong himpit kanimo. Lamang among buhaton nga kami magkinabuhi sumala sa imong mga pulong mga mensahe. Samtang aduna pa may kinabuhi dinhi sa kalibutan Amahan. Pinaagi lamang sa imong bugtong anak o personal namo nga manluluwas. Labaw sa tanan sa pag-travel sa mong station manager, Pastor Gideon Candelario uban sa ibong tibok niyang pamilya. Nining umalabot nga katapusan nining mao nga bulan, nining nga bulan sa Disyembre Lord. Panalangin ni ang iyang tanang pagtrabaho sa iyang pagpugi, sa iyang paningkamot o Dios sa iya para sa iyang pamilya, labaw sa tanan sa pagpaambit sa imong mga pulog mga mensahe. Salamat o Dios nining takna og dapit sa kabuntagon wala kami arang mahimo kuno la ikaw sa among kinabuhi. Labaw sa tanan sa akong mga igsuon diha sa Cavite Lord, ikaw kanunay magapanarbaho silang kinabuhi. Supply sila sa tanan nila mga panginahanglan. O salamat o Dios. Takos ka sa paghimaya, pagpasalamat. Tinintag na og dapit sa kabuntagon nga imong ihatag. Pinagisangalan samahan sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa samang takna, sa samang higayon, mag-uban-uban taong mga adlaw sa atong programa. Kaangay natong hinuktukan o pamalandungan. Ang pagkamayos Ginoo, kanunay makiguban sa matag usa. Dalaygon ang Dios sa way katapusan, may pagpamahaw, maayong pagpangapi, o adlaw karon nga Martes, Pizza Jess, sa bulan sa Disyembre sa tuig 2024. Sa gikaingon ko na karong katapusan nga bulan atong ikaw panuban ang atong station manager gikan gayon sa sitio Kalugtugan, Barangay Sirrinia, Malabuyog, Cebu City nga si Pastor Gideon Candelario o si Pastor Russell Candelario uban silang duha ka mga anak uban sa iyang mga kaubanan
O maibuntag kanyong tanan diha Pastor Gideon Candelario uban sa tanan nga naminaw sa Shine FM diha sa 101.3 diha sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ka kinabuhi. Ang grasya sa Dios ug ang pagigambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan. Ug sa ngalan sa station man diya, sa ngalan sa labing halandon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong General Station Manager Reverend Game Ryan Makasaol, ani-ana usab ang inyong ubos nga lagad Pastor Safri Candelario manamili sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios ug ang pagigambit sa balang Espiritu Santo magauban gikan na orasaha ang atong oras karon. Alas 6:34 na sa sayong kabuntagan. Dunay mensahe si Pastor Gideon Candelario, maayong buntag and God bless. Salamat sa Ginoo. May pagpamahaw, may pagpangapi. God bless everyone.